Laing lokal nga balita litos lungsod Pamplona. Nasugan na ang taga-sitio Kalumpang, barangay Poblasyon Lungsod Pamplona pinagiusab sa tabang. Nilang Vice Mayor George Duran, Konsehal LV Montisa Tolentino o ang kaubanan. Nakip na usab niya ang Team NPC. Panguluhan ni Congressman sa Carbaria o sa TV Scares. Ibot niya usab ni Barangay Kagawad Mercedes Marimat sa Barangay Manguto. Nga sulod sa 30 katuig nilang pag-antos nga wala sila sugang dagitab sa sitio Kalumpang, Barangay Poblasyon Lungsod sa Pamplona. Saysay usab ni Kagawad Sidis Marimat. Pipila na usab ka adlaw nga mihangyo ang taga-sitio Kalumpang, Barangay Poblasyon Pamplona nga masugan in taon sila tungod kay sa pipila ka tuig nag-antos sila sa Lamparilla. Maong ni aksyon dayon ang Team NPC o ang TV Scares. Lakip na usap inabagan nilang Vice Mayor George Duran, Konsehal LV Montisa Tolentino aron mahatagan gyud og sugang dagitab pinagi usab sa Noreco. Gani gi tagaan usab kini og pre-membership seminar sa taga Noreco. Ani ang pamahayag ni Kagawad Sidis Marimat sa Barangay Manguto, lungsod sa Pamplona. Sir, kanang i-update tamo ato nga ang sitio Kalumpang, sir, 30 years nagyud na siya, sir, nga wala jud intaw na sila katilaw ada sugang dagitab. Unya karon nag-process sila na pod kato ni adtong 2020 pinagi kani sa pagtabang sa atmong buotan nga konsehala LB Tolentino. Ngani nag-request gyud in town siya, sir, nga dire gi paris lagi pa seminar sa ilang pre-membership education seminar dayong sa Noreco 2 dayong sunod gikuha na po niya og mga tax identification number dito sa BIR gigastuhan jud taon kini sa among buotan nga konsehal. Ug karon nahitabo na, sir, nga na-approve na ang mga papilis diya sa munisipyo sa dire apan ang problema lang kay kinanglan na pud mi og secondary line para maabot to siya. Aron nadugay na pud, sir, kay nahuman ang among papilis ag sa January pa dayong nakasuga sila anila lang jong July. Tungod jud taon ni sa naningkamot pud jud ang team ditabang ug gani ni hangyo jud mi sa mga tebes nga mutabang jud na mo follow up diya sa Noreco 2 para mahatagan po jud intaw na sila og secondary line. Ug mauman na nabutang na gyud mong niadtong niaging semana last week nahitabo na yun, nag-energize na yun niya, nisiga na yun intawon ang sugang dagitab diya sa sitio Kalumpang nga 30 years nang wala yun kasuga duol kaayo sa lungsod sa Pamplona. Okay. Kini ang Atraka Balita 943. Si Barangay Kagawad sa Barangay Manguto, Mercedes Sidis Marimat. Ang dakong kalipay ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino sa nitabo nga pagbutang o sugang dagitab gikan sa Noreco. Pangulo usab ni Vice Mayor George Duran og ang TV Scares og ang Team NPC ni Congressman Sagar Barria. Matod pa ni Konsehal LV Tolentino. Dako kay ko siya pasalamat tungod sa pipila ka tuig ang nakalabay. Hataga nagyutaon og igong kahayag pagkagabi ang sitio Kalumpang, Barangay Poblasyon. Ani bisan sa kadugay panahon nga ang siyang silingan nga wala taon na kilom-kilom sa ilang lugar karon niya nga pasalamat. Ani ang pamayag ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino. Dako jud kay na akong kalipay, sir, no, kay kanimanggong ato ang mga constituents sa sitio Kalumpang diri sa poblasyon tiyod na gyud silang nag-asam-asam nga mapasugaan in town sila. Unya before ko na konsehal, ako yung napanaad nila nga kanang mutabang gyud ko nga masugaan sila. It wasn't a
an easy process ang akong pagtabang nila kay daghan kayo ming giagian nga gipang saguba nga problema here and there, pero at long last week naka lights on na gyud ta. So after 30 years nga nangandoy tawon sila, naka pasuga na gyud tawon sila. Kuan na ni siya, sir, I think this is only a few meters from plaza. So around naraman ang plaza diri, around 300 meters siguro from the plaza. So diha nimo makita, sir, nga duol ra kaayo unya, wala gani tawon sila mapasugai. So dako jud kaayo pud natong kalipay nga sila makakita kanila katong ni visit me didto nga malipayon jud kaayo sila nga napasugaan na. Kini ang Atraka Balita 943. Si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino. Kini ang Atraka Balita 943.